60 ka magagmay negosyante ang gitugutan nga magapamaligya sa gawas sa tulo ka mga samang sa barangay Poblasyon sa Talisay City. Bisan pa kung sirad-an kini. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem! Yes, Bob, gidungog ang hangyo sa mga residente nga nangyawat nga mukita sa pagdagsa sa mga kabanay nga buot muduaw sa mga lubnganan sa minahal sa kinabuhi nga nangamatay na sugod karong adlaw ug hangtod ugma, ilabisan pa man kun karong Biyernes hangtod na sa Nobyembre 2 sirad-an ang mga sementeryo. Gitugutan sugod nitong Lunes nga makabaligya og mga buwak, kandila, bingka ug uban pang mga pagkaon ang mga vendor sa gawa sa tulo ka mga samang sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Sementeryo publiko kanang sa City Hall, nasay sa Roman Catholic Church, nya nasay private cemetery. Tulo ni ka sementeryo. Muna nga dako ni ang sa poblasyon. Mato ni Poblasyon Kapitan Edward Alisna nga naa na sa mga mamaligya ay kun mopahuway ba sa pagpamaligya atol sa mga adlaw nga sirado ang mga samang. Mamahimo usab nga makadisplay sila sa ilang mga baligya hangtod sa Nobyembre 5. Gikan sila sa buntag nga alas 8 hangtod na sa alas 6 sa hapon. Okay, ato masan sa tay ato manggi-compromise na sila nga human di sila na orasa. Natay kontrata nga pipirmahan nila. Dira hinuon kini makabalda sa mga sakyanan, ilabi na nga sirado ang kalsada gikan sa mga sakyanan nga padung sa maong mga sementeryo. Samtang Talisaynon, gipasidan-an nga dilibiyaan ang mga balay nga way tao ning long weekend tungod sa pagsiaw sa mga kawatan. Gabi ilang tulo ka mga minor di edad nga nag-edad pa og 15, 11 ug 9 anyos ang nasakpang nangawat sa usa ka panimay sa usa ka subdivision sa barangay Kandulawan. Nabantayan kini og nasikop apan usa sa ilang mga kauban nakaipsot. Murag musiaw gid na siya karong panahon na kay tungod ang mga tao naa sa minteryo managkot, so dapat lang siguro sa mga tagbalay sigurado nila nga isira gid nila ilang balay. Kung unsay mga makawat itago gid nila kay para di sad makuan ang mga batanon kay mga batanon karon mo grabe kalihok. Na-recover gikan sa mga dinakpan ang kinawat nila nga dulaan sa 28,000 pesos nga balor sa mga motor parts. Ang 11 ug 9 anyos ang gi-turnover sa Gadfocal sa barangay Lagtang. Ato na kandakan og lawom nga investigation sa ato mga investigator, ato na pa kuanan dito sa ground kung unsa gyud kung ilaha ra ba gyud to or naay grupo nga nagkuan sa ilaha, nagsabak sa ilaha kay dili na katiaw-tiawan karon ang mga batanon engage na sila og grupo. Samtang Bob dinhi sa tunhimutangan sa Careta Cemetery dinhi sa Santo Rosario Run Cemetery ug ang sa pikas nga bahin ang Cathedral Run Cemetery pipila gyapon ang mga nag-abot-abot nga gusto pang makaduaw sa mga lubnganan sa ilang minahal sa kinabuhi, bisan pa man kun nakasinati na karon og paghabu-habo o pagtutaligsik ning mga orasa, labi na nga nag-apa sila kutob sa alas 6 sa gabi nga motak-op konsiderad-an ang kining sementeryo, kining duha ka buok nga sementeryo. Apan ba matod sa mga nagdumala niini nga stricto gyud nilang gisunod, especially na dinhi sa Cathedral Cemetery nga 50% ug mas gilantawan pa nila nga modoble pa kini ugma ilabi na nga moy katapusan nga adlaw sa dili patak-upan ng mga sementeryo. Salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.